Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ika, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana didto sa Hesus sa usa ka lungsod diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Hesus, mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakiluoy nga nag-ingon, "Sir, kun buot ka, makaayo ka kanako." Unya gihikap siya ni Hesus ug giingnan, "Buot ako, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanlahon. O gisugo siya ni Hesus, "Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, kundili lakaw dayon ngadto sa pari ug pagpahiling kaniya." Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga maayo kana. Apan mikaylap hinuon pag-ayo ang balita mahitungod ni Hesus ug daghang mga tawo nangadto sa pagpamati kaniya ug aron maayo ang ilang mga balatian. Apan miadto si Hesus sa mga dapit nga awaaw ug didto nagampo siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pag-anhin ni Hesus sa kalibutan, dili aron pag-ayo sa mga masakiton, dili ang pagpalakaw sa mga buta, sa mga bakol, dili ang pag-uli sa pananaw sa buta, kung dili mianhi siya aron paghatag og kinabuhing way katapusan. Mao na importante kayo. Ang mga tao dugok ngadtong Hesus, ang kadtosang sanlahon nagiayo niya, 40 sang panabi ang nakasaksi sad nga giayo niya sanlahon, 40 panabi ang ilang tumong nganong moadto ni Hesus aron nga maayo sa ilang mga sakit. Kamuron, unsa may inyong tumong pag-anhi dinhi sa simbahan or sa inyong pagsimba? Unsa may tumong ninyo? Aron tagaan og grasya nga naay kapalit sa sin nga nilupad sa bagyong Odette. Naron maka trabaho, aron maka pasar, aron maayo sa mga balatian, aron magkahusay ang relasyon, mo na inyong tumong pag-anhi. Wa na'y kapuslanan. Maparihar atas mga Hudiyo na ang ending gilansang si Hesus sa krus sa dihang wa na sila kauyon. Di ba? Maor sa nakita, sawayon ra nato ang gasunod sa Ginoo. Tungod kay di na muhaom sa atong gusto. So unsa may gusto sa Ginoo nga mudawata sa iyang mensahe na kadtong mutuo kaniya matud pa sa atong unang pagbasa, adunay kinabuhing way katapusan. Sige, lingian na imong tupad. Ing naon sa gianhin mo? Sige, ing na. Naon sa gianhin mo din eh. Pangutan na ba kay usahay ra ba? Kinahanglan tang check up po no eh. Kay gapatuyang na lang taghangyo sa Ginoo, prehaning sanlahon ba? Kung buot ka, makaayo ka nako. Okay, ingo si Jesus kasayon ra ana. Kamao makikumuhatag og kinabuhing way katapusan, kana na lang sanla mo di nako ayohon. Pero do na koy assignment nimo, ayaw panabi. Ngadtos pare, paghalad, pasabot hogs, kolekta, palit og slat, ana. Ingon mang sanlahon, damo tutas pare, pangwartahon ra ta didto. Anya mo may sugo sa Ginoo. Uy, nanabi man noon para murag sikat na kay siya. Di ba, nindot man kay paminahon ka ng tao ba nga naayo sa sakit? Anya, manabi dayon, labi na ka ng mga bakol, nga di nakalakaw. Anya, bilin na yung wheelchair dito, bilin na yung inig panabi. Ano, tinuod ka. Asa mo na? Tuwa dito. Ngadto dayon ka. Sikat kay ikaw may naayo, ikaw may nakatabi. Pero di na mo itumong ni Jesus, oy,
muadto des pare, maghalad, pasalamat. No nakamukaron din ang inyong tang pag-ani, mao ang pagpalit og slot, mao ang paghugos ng kolekta. Ana, kutob ra ba ni karong Sabado, ugma kutob ning atong pamaligyag Dopes SBFMM. Mao ni atong Christmas gift ni Jesus, ni Mary o ni St. Vincent Ferrer. In short, Christmas gift nato sa simbahan. Kinsa nagbukbo nato sa daghang grasya bisag nga igo patang udit. Inon, pasalamat sa tanga na nasa gini palit-palit di inong kay daghan, pero pila naman ni aniabot nag 5,815 ang atong halin, no? Salamat kayo. Basig mo abot inig mga 8,000 ugma. O di nindot kayo. Murag way klaro, no? O di gini kaabot. Sige lang, basta nanay nahalin. Nya, unsa man ni ang paghalad, mao kuno ni magmatuod nga naayo na ta. Kana manggong taong kusog mo halad, maayo nagkasing-kasing. Kanang tao nga di ka maong muhalad, masakit to nagkasing-kasing. Unsa man ang masakit to kasing-kasing? Naadiha ang kadao, naadiha ang kabalaka, naadiha ang mga pangandoy nga kalibutanon. Kana bang mutukod pa kog balay, mo abroad pa ko, magtigom ko kay para pa sa akong daghan kay kag mga plano ba nga imo, ako. Masakiton kag kasing-kasing. No. Nilingi ako nung naimong tupad. Wa kay sakit. Wa kay sakit dia. Ilanan nimo kay nabi tayo ni anhi dini nga insya pader ikatulo na ni nakong anhi, sige kong palit na imong slot nga sobra nas na po akong napalit na ko. Congratulations. Malangit na gyud ka ani. Pwede na ka mabangga igla kung sa simbako sa paderoy ayaw sa nako. Di ba? Pwede na ka mabangga ron diha iniguli nimo kay daghan naman kay puntos dito sa langit. Mahadlok kitang mamatay. Nam sa iban mo palit og slot kay para tagaan sa siya gracias Ginoo. Di na mao. Muna si Kristo nagtuman gyud sa sugo sa Dios. Ang importante niya ang pagtuman sa sugo sa iyang amahan. Mao tong pagsikat na niyag maayo kinsa bagoy dili gustong masikat oy kanang pangitaon ka sa mga tao, di ba? Kanang mga tao magsigig pa picture nimo na mo viral ka sa Facebook, sa YouTube. Kinsa bagoy dili gusto ana? Kamo gusto mo ana? Amayo kay di man sad mo angayan nga i-viral sa Facebook. Upariha raw tag mga naong. So, gana, daghan kayo ganahan bisag unsa naman lang ginailang gibuhat diya. TikTok, selfie, pakita-kita ng ilang mga private parts or maghimog mga bisag unsa na lang nga makapa-attract ba. Haron lang gyud daghan ang mo view. Pero si Kristo lahi. Sa dihang nangita na ang mga tao niya, purti ng daghan na nagdag nga masakiton, miikya siya ug niadto sa kamingawan aron magampo. Unsa man dining kinabuhing way katapusan? Mao ni ang kinabuhi sa Dios. So kinahanglan ta mo connect ngadto sa Ginoo. Nya unsa may atong connection sa Ginoo? Kana gyung pagampo. Kay diha sa pagampo kita mo istorya sa Ginoo, kita sad maminaw sa tas Ginoo ug unsay iyang iistorya. Ano bang matudluan sa daba unsay gusto sa Ginoo? Sa pagampo bitaw nako niadtong niaging adlaw, niagi pag yung adlaw ba? Ngayon dahil Ginoo, mura bag ang ni-picture sa kung unahona ang daghan nga way atop, kana bang way mga atop na ba? Nako bitaw no, daghan na Lord way atop. Isa ikaw rabas una, nawagtangan rabas sa kag-atop. Nako, nawagtangan itong bagyong roofing. Isa unya, magsige lang kag pamaligyag dopes diha nya di ka mutabang sa mga way atop. Mo tong niingon ko dinhi ni announce ni ko pagmisa nako inanak ko Brad Loloy tawag dato mga San Jose. San Jose Jutay rabian na sila mga nakaabot 20 ka buok atong tawagon. Sus ang niabot ri mga 200 bahinon ka buok. Unsa man ni kadaghan aning San Jose na nagdapag ilang mga asawa na kung ano nanguyog man sad mong mga Mariaha mo. Gadapag mga anak
ang ila dayang nadunggan kay si Father ron manglista kay tagaan tag mga atop. Isayunan ka na. Karon diha inana na nakabaga ron ang kanang mga suwat. Porting daghana, ngayog sin. Nako, sige, magsabot ta. Ako'y magpabagag naong pangayo og sin, kamosay paghimos tungtunganan sa sin. Wa gani tungtunganan sa sin, way atop. Ana. Amot na duko-duko mo to sila ningon. Na maum din na ako'y kayo ay ayuan ay ayuan. Ano? Na ay magtunga tayo sa responsibility. Nako, pabaga ang ikos naong pangayo para hatagan mong sin. Abot siguro ni ko sa kamilyon. Mao na atong gastuhon na ni sobra patingali. Unya kamo di mo magpabagag pangayog kahoy para lang tungtungan anang sin. Inyo na lang sad na ay. Di ba? O na magtinabangay ta karon lamdag sa nisa Ginoo, ambot lang og pila ka kabuksin akong mapalitan ug na mo'y mga sin di ang wa gamita hibaw man ko lupad to inyong sin yung mga ilisag bag-o kamo makapalit-palit ihatag lang na diri ka na mga di pa kay tantong buslot ato nang ipang deliver dito butangan ta nagbulkasil ana pasin pa di magamit no. Ipang-deliver na din kanang inyong mga sin nga magamit pa. Or paghatod mo mga sin din ato nang i-distribute na i-size kadaghanan dito sa akong nakita kana yung gitason 8 og 10 og 10 nga sin. Mo'y daghan kay dito akong giskan lag kuan. Wa pa nako itabulate karon ipatabulate ko na sa atong kuan diha in charge pila gyud kabuok. Mga 8 og 10 ang gitason. Tagay lang bisag mga 1,000 baka kuan. 8 1,000 ka 10. Pa na, okay na, daghan na ta nang matagaan. No? Mura mamugwa ka uyon sa akong gi-announce. Mao biyan ni ang lamdag sa Ginoo samtang nagampo ko. Na nga ako lang sa siyang gipadayon wa ko kay bawog makahatag ba ko mo to gingnan ako diri ang nanganhi ni pasalig ko ani dili tungod kay siguro na ni gugma lang ni nako kay mo say lamdag sa Ginoo lamdagan man gutas Ginoo gud kaysa magsigil lang taog kana agitang atong personal usay malimot man tas panginahanglan sa uban ana manam ta ka panghatag og mga 2,000 man to kapin ka pamilya atong nahatagan karon ang nasad kay humanam silag kaon nahurot na magito dugay itong nahurot atong ipanghatag sige naman sa silag hangad-hangad stilan yung muuwan stilan yung muuwan magana man atong taga-agsin may na lang na nakatag taron iyang panginahanglan 5 ka buok or 8 nya nga atong mahatag 4 may na lang na mabutan to nilang 4 ug mang-uwan na sila ikapasilungan nga balig 4 ka buok nga di mo to di ba ngano nga to maginang kumplituhon og di gyud makaya pero may na lang na atay ikahatag sila na lay mudugang sa uban mao na akong gihuna-huna dili kay himuan atong atop ng tanan diha ang uban hinong gipangguba na hinong ilang atop kay para di na maayo magabaan sa mo na Ginoo na mamalandong ta nya kaning Ginoo kung ato siyang pangutan-on og magampo ta kanunay niyang dad-on ang atong hunahuna o kasing-kasing sa pagtanaw sa atong isig katawo. Muna si Jesus, nagtanaw siya sa sanlahon, nagtanaw siya sa mga masakiton, dili siyang kaugalingon, bisag katong gidumta na siya, buot na siyang patyon, sigil niya po siyang tanaw, unsay gikinahanglan siyang isig katawo. Kita magsigit ag tanaw sa atong balay, hala pa improve ang balay, unsa na say akong idugang, unsa na say akong idugang, unsa idugang. Wa yun kalantaw dito sa unahan siyang balay nga wa intaw atop. Unsay akong ipintal, ilisan ko na sa ding pintal kay naigo sa audit da, nibati ang pintal. Pintal lang imo nang siguroon, imong palibot diha porting daghanang way atop. Ayaw, unsa man kain tao no di ba? Ug mamalandong tang tanan, di na kinahanglang moari panako ni mga tawhana ngano man naa may mga silingan diya makatunol mao ni atong buhaton manunol tag para atop
Nya kay ugwa mo'y kuan ka, galagot mong kuan na pa dir. Aron kaginansya ka ngadto sa Ginoo, dinhi lang ihatag nako. Ako na lay distribute anang inyong mga atop nga ipalit, no? Amo tagpila na rong sin, Brad? Nang 8 o 10? Depende sa klase. Oh, kana lang sang dili yatakag langga mapilo lang sa daya lang sa dana kana sang igo-igo sang ma. Yatakan sad bagamay kay naam say uban iring lay muka ana mo sus mulupyak na ay ayaw sa dana ora sa nagpapil. Kana bang bagag jutay abot ka ng mga 400. Mga nana no? 460. 460? 500. Hasta no, dako-dako mo sa dining hala, hatag mo rin. Bahala na. Sin ba o kwarta ba inyong ihatag? Kay ato nang ipang-distribute dito. Pero mo lagi na. Ang nahigugma, matod pa ni San Juan, ang nahigugma sa iyang isigkatao, nakaila sa Dios ug anak sa Dios. Kaya nga naman, si Kristo nahigugma nato ug naghatag siyang kaugalingon tungod kay siya ang bugtong anak sa Dios. Nya kinsa tong mutuo ug mudawat niya matakdan sa iyang pagkaanak sa Dios. Muna kitang tanan ron dinhi hinaut untang nagtakod na ta. May katapusang lingi. Ing na anak ka sa Dios. Yan, pangutan na, ina anak ka sa Dios. Nya may ngong siya, of course. Congratulations dayon. Anak ka sa Dios. O, ana na siya. Sige, manindog na ta, mga anak sa Dios. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, puno sa pagsalig na kita mga anak sa Dios. Mudangop kita kaniya nga mahigugmaon ug muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibok simbahan, nga ang balaang espiritu maglamdag sa katauhan niini, ug nga mahimong angayan sa pagdawat sa mensahe sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod, nga maalimahan na ang panagbingkil, musubang na ang bagong paglaom sa kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang niadtong naganto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanamilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na sa atong gihandom karon, nga mopahulay na sila sa dayon ug magmalipayon na sila uban sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit dong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy sa kinasingkasing nga gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.